Ang preparasyon sa akong apong babae, guys. Mauni. Amo ni apo na kong babae, guys, nga graduates karong adlaw. Si Felicity. Manggiulawon kahini, guys. Mo ni panganay na nga apo, guys. Nagtapok ang tibok pamilya ni, guys. Og ang sipat na mo nga higala, guys, niduyag sad sa mo ang selebrasyon. Siya si Tatik, guys. Grade 12. Long. Ajudan ang mga bata deh, kamura deh. Day. Ajudan ang mga bata kay. Ko ang mga bata. Are na ang mga bata kay. Saman. Ayan na. Tigo eh. Mo naging magipakopsan day kare. Sinang juan ba ato sa tonin jo ka? Ma, ayo pasud na naman maligo ko. Maligo nang manihapon na. Uy. Wa pa may kuan. Uy, di na ma. Bisag unsa kuno pero nga nagkolor na amo ning apuhan ni way. Kani po mo na po ni mo sunod graduates po kon. Graduate. Say color na. Ganira ning luto Lami. Oh, okay na na. Nga isaw. Kani po mo graduates na po ni pohon. Sus, di ano ako mga apo magtapok, Tracy kabuok. Si Isay mo ay panganay nga apuan. Muy. Pia. Luod ka. Sunod din. Ay, magwang yung iskat dyan. Magwang ka no. Lagi ikaw mo'y panganay. Sunod si iskat dyan. Sunod si Hyper Goku. Sunod si Kuan, si... Di katong anak ni Lisel. Di ba na nagtitiliw eh? Dili. Nana may daga puliser pa rin makadaka. Si Janjan day. Oh my God. Oo, lagi. Kato day, anak nagtitiliw eh. Orwin, kuan pa to, bayong pa to. Katong mga anak ni Lisel kay para na yun yung kadako apon. High school na madali itong isa. High school na. Ha? Tsaka na. Kat mo ni tungas. Di na manganhi. Hanggang mo Jose. Tanggam ni Jose? Nalubog naman. Galing kuno kay Wa na daga ato bet. Da, tagaan
Tuhugan. Kay babayad man. Ay, ka, nagaluto? Nga doon tangad, nga doon tuhugan. Ito kung tagabayad, tayo balik ilang bukta itong kanya, bili ko kumayad. Matay, yan. Bahala ka. Ang ginawa mo? Ilawan na ko, kay waman, hindi mo bukta itong kulay. Agapaigot. Pino, paminaw. Abi ni mo. Para ba nga? Hindi ko na. Sarap, simple. Tambaw labad ulo. Ito. Ito man. Para. Kausos man. Ay, basta lang itong tinahin yung ganyan. Imbis kay... Hoy, kaon na! So, imbis kay magkakaon kay muhugot. Gibira pa man. Nataywa. Bato niya. Aga. Bira pa nilili. Oh, sapat-sapat itong padakan. Uda ka, kanina. Sige, sige, sige. Ngisig, tinuod ba? Ana. Gipadakan na. Ugwa pa ni Ron, adi Jod. Karon pa ba? Salamat, Jod. May bibor. Pagaling nakatagay. Saman de. Kabuang ka dyan itatik, guys. Di dyan mawa na yung kabuang. Basta na yan siya sa amo ang grupo. Mani among bukon, guys. O, nalipay lang po ko, guys. Kasi yung pagpasiaw, mga tao jumitanan. O, dili na namon ni siya iglain, guys. Amo na jud ni siyang suod nga amigo. Sa unsa nga okasyon, guys, amo jud ni siyang imbitaron or sa unsa pud namo nga problema kabayan sa mga katig, politics. Siya po amo masampit, guys. O binagyan ning video, guys, akong tapuson ning ako ang pag video sa ako moingon, guys. Bye-bye.